Okay, maayong buntag mga kapaglaom, nata dire karon sa Kafok Seventh-day Adventist Church. So happy Sabat kanatong tanan mga kapaglaom, nata dire karon. So atong interview ang atong church elder gikan sa Sitio Leeng, no? Atong ipasulti kung unsa iyang experience. Okay, maayong ito mga kapaglaom, aniya kami dinhi sa iglesia sa Dahuong. Kami na nagtigom dinhi aron sa pagpahat sa pagpalapnag sa mensahe sa kamaturan. Unya kung gusto kamo magpahapil diha sa timaan sa Ginoo, tanda sa Ginoo, barka sa Ginoo, mahihapil mo. Naay teksto akong ibasa karon makita kini sa Ezekiel 20 bersikulo 20 nagingon. Sa 20 nagingon siya, o gilhang nga balaan ang adlaw nga ipapahulay aron mahimo kining usa ka timaan. Bali kanako o kaninyo aron masayra ninyo nga ako mao si Yahweh nga inyong Dios. Timan-in ninyo ang adlaw nga Sabado mao ang tanda sa Ginoo, no? Nagingon siya ang marka sa mapintas nga mananap kung wala kita nabantay sa adag ulay nahihapil kita diya sa marka sa mapintas nga mananap. Pinadayag 13 hangtod kapitulo 1 hangtod 18 makita jud nato diha kung unsay marka sa mapintas nga mananap. Kung wala ta nagbantay sa adlaw pangulay sa Ginoo nahihapil kita diha, no? Kinahanglan jud huna-huna ang tanan nga atong panghuna-hunaan. Dili gibasihan sa relihiyon, gibasihan kini sa balang kasulatan. Kung kinsay nagtudlo sa espiritu sa kamaturan, mga espiritu sa kamaturan, mga pulong sa Dios, apan pinaagi sa pulong sa Dios, o adunay sugo iyang gipatuman. Kung kita nahigugma kaniya atong pagatuman ang iyang masugo. Kaya ang sugo makahatag kanato kini kinabuhi nga walay katapusan. Makita sa Juan 12:50. Diya taman o gapisabat yung tanan. Thank you. Amen. Atong interview si Sir Willie. Okay sir, nami interview nimo nami gamay nga pangutana. Nganong hangtod gikan man sa unang panahon hangtod karon nagpabilin gyapon kang nahimo kang Seventh-day Adventist. Yes, nami nga pangutana. Yes, Sabat mga kapaglaom sa tibuok kalibutan sa atong mga nagsimba karon adlaw. Yes. Sa adlaw nga giataga si Ginoo, no? Na kita karon nagsimba sa matuod nga adlaw o tinuod nga adlaw o nga naman na fantod di rason. Okay, nindot nga pangutana brother or ato nga bisita ni gikan sa critical interview. Gikan sa Tatatao Church, no? Atong elder dito nga Aptikon. Guwapo. Lain, no? Atong amigo o bayaw. Nindot imong nga pangutana brad. Ano nga pabilin ko sa nining yun, no? Wala naman Seventh-day Adventist. Kaya diri na ako nakita ang kamatuoran. Amen. Subay sa balaan nga kasulatan. No? Mga adlaw nga ipapalay nga makita sa Exodus 20 bersikulo 8. No? Inumdumi ang adlaw nga ipapalay aron sa pagbalaan nini. No? Sa unang kadlaw buhat ka sa tanang buhatan nato, pero sa kapitong adlaw mao ang adlaw nga ipapalay. Brad, okay, ikaduhang pangutana nato mga kapaglaom, no? Sige. Si Brad or ang atong liman, no? Si liman Cesar Sakam, unsa may naa sa adlaw Sabado? Ang nasa adlaw nga Sabado mong adlaw ito walay sa Ginoo. Sumala sa Marcos 2:27 nagingon nito ang adlaw ug walay gibuhat alam sa tawo. Og ang dili ang tawo mo ay nagbuhat sa ang adlaw ug walay. Ang alay papahulay mga kining importante sa kagusapan nato, no? Ay naman balaan og gipanalaginan sa Ginoo. Ay mao kini ang pagtamod og mao kini nga adlaw sa kaluwasan sa pagpangita sa adlaw sa Ginoo. Makita diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 6:2, no? Ang adlaw sa Ginoo mao adlaw sa Sabado. Mao na ang gipabantay sa Ginoo aron kita mahapil sa kaluwasan ang nagbalik niya. Adlaw mo ang mensahe sa pulong sa Dios. Amen. Kaya kita managtigol maron sa pagpakigpulong dili lang sa dinaotay kundi sa pagpahat sa kaluwasan aron ang tanan nga katawhan manandam sila dili abot sa katapusan. Okay. Ay kaupat na pangutana nga mga kaigsuonan, no? Mga pinangga nato nga mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist Church. Usay naapoy nang utana namo. O say okay ang ato ang maaptikon nga maestro mo imutubag unya. Nganong
gihurot daw nato ang isa ka adlaw or ang tibuok adlaw. Okay. Mga kapaglaom namin nga pangutanan, anong isa ka adlaw ginatong simba? Amen. Uban daw 2 ka oras, 3 ka oras. Ingon sa Ginoo mga kapaglaom, simba ta sa Ginoo sunset to sunset. Amen. No? Dili mga ka adlaw, no? Basta simba nato ang Ginoo. Alaman na diro opinion, para mo may karan. Biblically, simba nato Ginoo tibuok adlaw gyud. One day galaman isat do if need wa ta dito. Ikapitong adlaw simba ang Ginoo sa tibuok adlaw, sa tibuok mong kasingkas. No? Dili tuma ka adlaw. Dili naman along oras, kung dili isagid ka adlaw kay dunya simba to. Alaman na do fantol ilan dito doon. Amen.